Kanas ang haya. RJ! Oh. Si Lolo RJ. Nasa kwarto pero na to, mga girl. Ako nga to na. Yeah. Ina ko yatag. Hala, kasit nila eh. Ang samanday. Taguan. Ayaw lang dahil lisod ang tagu-taguan. Because a girl like you is impossible to find. Kikilig ka daw. Pipahog ako pustisog na. Wala, edad mo Angela. Kay edad mong Gloria Romero? Di, uy. Buang na. Lower pa na. Kaya mga Sharon Cuneta. Dili, lower pa yun. Ay, kabalon ako Julie na magdangal. Chupa. Take my hand. Unsa akong giingon sa imo kung imo ignon si Angela nga kisan ko otro? Unsa? Isa mo po din mo siya. 사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 볼만한 멜로드라마 괜찮은 결말 그거면 돼 Kangkong Brothers. Uy, Glenn. Tanggong Brothers? Kangkong Brothers. Do! Handsing na to! Sige! Kuya Glenn! I thought that's our thing! RJ, let me Kuya Sherwin, I nag-explain. I thought we're Kangkong Brothers, Kuya Glenn! I am Shuki! Ladies and gentlemen, kaning kantaha ako ni dedicate sa mga katigulangan nga feeling bata. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ooh, I love you, Jai. Okay, ang may kalok kay Jai. Lo! Storya ay pagko sa mga karaan nga tabo, Lobi. Saan ganan may bondong? Kanang si Lola, ragid mo halo. Ay, sa una naman ko crush nga singer nga YouTuber. Nada YouTube sa una, Lo. Una, ay mo panginabuhi na mo watch time. Don't skip ads, okay? Gitawag pa kay may Joomlark sa una. Pero wala, imong lula dyan akong nadayonan. Kiss ko ba? Ang aking pangarap. Ay, hello. Gusto. Amin sa lolo. Kiss lolo. Thank you guys paglantaw, like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan mo video, shoutout kung lawak ang hi, Junay. Tweet ko niyo at abuo kay Glenn. Kanang wala man mi nagbully ni Angela. Nagrespetar lang gid mi niya. Di ba nang? Sige, pag-bless na mo. Amen. Manang. Huwag akong pinilangga. I love you, Jai. Joke, Meda!